Good evening. Okay, pag-uli na ako guys. Ya, kaon kong biko. Ya, kitong hang gibiko ganihaw kong kaon. Gibiko ko sa kakilon, dagi butangan ako og kanang gatas nga ubi. Jersey ubi. Ano ni atong ayo kakatawa dyan. Ang katawa si Janjan guys. Ha, tawaan ko niya. Kakatawa dyan. Guys, kana mo na. Nahimo na siyang biko ubi. Muna biko ubi. Wow! Bangi ko kaon ninyo guys. Bangi ko kaon. Oh, sige, sige. Biyasan ko na. Charan! Gutom na ko guys. Wala ko mag-ilis. Aww. Maon ta? Hey! Bonk. Oh no! Gapada sa za za gapada pada pada. उम्र सारी Patay guys. Kadad-anak guguan. Disconnection. Sa tubig ba? Tulo ka buwan. Oh no! Ano ang gagawin ko? Saan mo niya? Magkuha ko na ng mga kuha. Dili man balance. Balance pa ka ng mga bulingon na. Oh. I ask you how many times will you pick me up? And I keep on letting you. And each time I will fall short of your glory. For will forgiveness about. And
I may go rich, knowing that someone will to
guys. Kaya isip